Okay guys, si Papa guys, nagdaog ka na ang kanding para iya ko niya ito doktor. Oh, asa ni ba? Asa ba daw? Asa pa? Datot na ito si doktor. Kurado kasi mama ni mo. May lang po lang yung nakatabag dito kalisod ba? Asa na doon ba? Sa doktor na doon. Bawal lagi. Okay guys. Guys, ato may sagingon ni Papa nga ato ko doktor mo atoon. Oh, atangin niyo guys, ug asa ni padung Papa ni kay kana ang mo madto ko no mi sa doktor ko no atong kanding. Asa ka nang doktora niya kanding yan nga edad niya ang kanding doktor. Papa! Tara kay dinayan ka kina. Itugnaw. Ya, isama ba? Gano'n na yung doktor dahil dali kay may malalambal. Maluwas na ba? Masabi na pinagsisin. May nakatabak ng pobre. Nga ba yung umalit? Oo. Lang. Ano ba? Uy, baba? Uy. Ini tabang guru. Betul Pak Narik. Dari ini tabang. Ba. Tabang. Tabang dun sini. Tako. Irumna. Malu sih. Ditungkan ninga. Pasau pagano. Betul deh. Kenapa aku? Motor ba? A few minutes later. Katamong kadinga guys, dili gito ingon siya nga na namatay siya tungod kay nagsakit. Kato siyang kadinga guys, mo lang gibaligya sa kanaang nakuan to siya kaning napaslak sa baboy gitabangag kuan sa anay, na bali-bali na tong kadinga to. So amo lang gi tiwasan niya akong gi baligya sa kuwang amigo. Nahalin og kinintos, may lang po to, lipay sila kay makaon nila sa ako mga amigo, mga barkada na gibayaran ko kinintos. Di mo kumukaog kanding god nya akong papa kursunado to kay nga ako kami minuto nya kay na paslak to siya sa baboy nya magtabangan sa mga baboy ni mama nga daghang kayo, nabali-bali ang kanding. Mo tong among gibaligya na lang. May na lang yun kay makaon og tao kay sa malabay. Okay. Maon to siya ang akuang na human karong buntaga kaming duha ni Papa nako. Okay, salamat sa inyong pagtan-aw niya at ang shout out portion. Okay. Okay guys, salamat kayo. Uli migbalay ni Papa nya nahalin lang og kinintos ang kini ang kanding nya 4 ra mong gihatag kay mong gitubay lang usa ka gatos. Mao na nya karon kay mo shout out lang una ko sa akong mga supporter sa Alimokoy Tres Buakag wingon man sa Janwa Mix TV. Shout out diha ni Jonathan from Naga og ni Ibis Ramos og shout out usab ni Joel Nakamura diha sa Japan. Nya shout out usab ni Nadil Nunez. Musta ka na idol. Nya shout out usab ni Caballero Imigdio Aloy Ikalina Malcampo. Kumusta usab si Nick Sabiliano? Mark Neil. Kumusta usab si Chubby Supas Malacandag. Grusilin Ambo. Kumusta mo din tanan among mga supporter? Kumusta usab ni Arvin Sinabre from Manolo Purtik Bukidnon. Shout out usab ni Jondrel Vlog ni Bay Ingo. Kumusta ka niya bay?
Kumusta diha sa tanan akong mga supporter o kumusta usab sa ako ang amigo labi na gid ni Michael Tampos diha sa Alegria, Cordoba. Sa akong mga solid supporter sa tanan lang mga supporter, shout out muna ko tanan. O ginawa sa sunod usab ni akong mga video inyong pagalantaon ang akong mga vlog. Okay? O ayo kalimti ang Janwa Mix TV.